May buntag sa ato atanan, nihanapod kita nining buntaga sa adlawng Martes, ras pagpaminas pulong sa Ginoo. Kumusta mga kaigsoon? Hinaot pa nga naaka sa maayong panlawas. Sa di pa ta magsugod, magampo usa kita, muduol kita ngadto sa atong buhi nga Dios. Ginoong Dios among may ugmaon, langit ng amahan, pasalamat mi sa imuha karong adlaw, salamat sa imuhang grasya, sa imuhang pagpukaw kanamo, paghatag kanamo og laing adlaw sa among kinabuhi. Nga makapangalagad kami kanimo, laing oportunidad aron Ginoo nga makahatag mig himaya sa imuha. Karong buntag o Dios, magatuon kami sa imong mga pulong ug amo ang Lord, pamalandungan ang imong gisulti kanamo diha sa imong mga pulong may tungod sa paglahutay diha sa mga pagampo. Among gitugyan kanimo kining among mga pangamuyo sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Padayon kita sa pagtuon diha sa mga salmo igsuon. O atong tun-an karon kining lahutay sa pagampo. Hinaot pa nga nining atong pagtuon karon masabtan nato kung unsa kining pagampo. Ang pagampo dili lang kay kausa lang. Nay mga panahon nga madelay ang mga pagampo, ang tubag sa pagampo o kita ginahagit sa Ginoo. Nga dili ta angay maluya kun dili magpadayon gid kita sa pagampo. Atong ablihan atong Bible dinhi sa Salmo 13, versikulo 1 hangtod sa 6. Okay? Atong basahon, hangtod anos aba, O Jehova, hikalimtan mo ako sa walay katapusan. Hangtod anos aba, pagataguon mo ang imong naong gikan kanako. Hangtod anos ba, magpakitambag ako sa akong mga kalag, sa akong kalag. Nga dunay kaguol sa akong kasing-kasing sa tibuok adlaw. Hangtod anos aba, pagabayawon ang akong kaaway sa ibabaw nako. Palandunga ug tubaga ako, O Jehova nga Dios ko. Hayagan mo ang akong mga mata. Kay tingali unya may katulog ako sa pagkahikatulog nga sa kamatayon. Aron dili magaingon ang akong mga kaaway, gidaog ko siya. Tingali unya ang akong mga kabatok, mga lipay, sa diha nga matarog ako. Apan sa imong mahigugmaong kalulot, misalig ako, ang akong kasing-kasing magakalipay sa imong kaluwasan. Diha sa Salmo, Kapitulo 13, ato makita nga gibati ni Haring David ang kalangay sa daghang mga pagsulay nga iyahang giagian, dugay ang tubag sa iyahang mga pagampo. O mo na ato ang tan-awon ug ato ang susihon karong buntag. Nganong kinahanglan man kita nga mulahutay diha sa pagampo. Giingon sa Kolosas Kapitulo 4 versikulo 2 hangtod sa 4. Ingon dinhi panaglahutay kamo sa pagampo nga magmatukawon samtang magahimo niini ang uban sa mga pagpasalamat. Ug pagampo kamo alang kanamo usab nga unta ang Dios bukas kanamo og ganghaan alang sa pulong sa pagsugilon sa tinago may tungod kang Kristo nga tungod niini ako karon nahimong binilanggo aron ikapahayag kini sa tataw gayod sa paagi nga kinahanglan isulti ko kini. Sa unang Tesalonica, Kapitulo 5, versikulo 17, si Pablo nag-awhag ngadto sa mga taga-Tesalonica, magampo kamo sa walay paghunong. Pray without ceasing. Dinhi nining maong mga passage, atong ibase ang ato mga pagtulunan, nga importante nga magpadayon kita og mulahutay kita sa pagampo, taliwala sa kalangay o sa kadugayon sa tubag niini. Sa Lucas 18, versikulo 1 hangtod sa 8, ang atong Ginoo nagtudlo sa iyahang mga
tinun-an ug iya silang giingnan nga sa usa ka sambingay sa pagpahayag nga kinahanglan magaampo sila kanunay ug dili magakaluya. Ug siya miingon kanila, usa ka lungsod dihay usa ka maghuhukom nga walay kahadlok sa Dios ni pagtahod sa mga tao. Ug sa maong lungsod diha usa ka babaeng balo nagbalik-balik pag-adto kaniya ug sa pag-ingon, hatagi akong hustisya batok sa akong mga kaaway. Ako na lang siyang panalipdan, basin hinuon unyag maugtas ako sa iyang kanunay pagbalik-balik dinhi kanako. Mao kana ang gitudlo ni Ginoong Hesus sa mga tinun-an nga kinahanglan mulahutay diha sa pag-ampo. Ato makita nga niingon ang pulong sa Dios sa Lucas 18 versikulo 4 ngadto sa 6, siya wala na lang una manumbaling ang huwis. Apan sa ulahi ay miingon siya sa iyang kaugalingon, bisan tuod wala ako'y kahadlok sa Dios ni magtahod sa tao. Apan tungod kay nagsamok man kanako kining maong balo, matud pa niya sa versikulo 6, iyahang tubagon o iyahang tagaag hustisya. Ug ang Ginoo miingon, patalinghugin ninyo ang giingon sa dili matarong nga maghuhukom. Ug dili ba kita usab hatagan sa Dios og hustisya nga iyang mga pinili ug nagtuaw kaniya ngadto sa adlaw o gabii. Langay-langayan ba niya sila? Ingon si Jesus, sultihan ko kamo, sa madali iyang hatagan sila og hustisya, kita nga iyang mga pinili. Ngani, inigabot sa anak sa tao, makakaplag bakaha siya og pagtuugikan dinhi sa yuta. Gikan niini igsuon tan-awon nato, paglahutay diha sa pag-ampo. Ang atong Ginoo nagsugyot ug nagtudlo kanato nga kinahanglan di ta maluya kundi labi na kita mga amahan, mga kalakin-an, mulahutay gid ta sa pag-ampo. Ingon pa ni Thomas Edison, usa ka scientist. Ingon siya, many of life's failure are people who did not realize how close they were to success when they give up. Muna ang ginasulti ni Thomas Edison. Siya, makadaghan siya napakyas sa mga eksperimento. Panula siya mo give up. O ingon siya, daghan sa mga tao karon ang ilang mga kapakyasan dili tungod kay sayop ang ilang gibuhat, kundi sayop ang ilahang kanang panlantaw. Hinuon unta magpadayon sila nga naa naman sila sa tumoy sa ilahang kadaugan, mo pa hinuoy ilahang pag-give up. Perseverance is the great test of the genuineness of our Christian life. Diha nato makita kung unsa ka tinuod kita nga nagkinabuhi diha sa atong Kristohanong pagpangalagad. One of the most difficult aspect of prayer is persevering when it seems that God is not answering. Nung labi nagmakita nato nga daw walay tubag ang Ginoo sa atong mga pag-ampo, murag mo give up dayon ta. Og ang kaning paglahutay mo ni usa sa aspeto diha sa pag-ampo nga usahay diha ta mapakyas. Si A.M. Bounds, doon na siya mga gisulti diha sa iyahang libro sa mga pag-ampo. Ingon siya, nothing is more important to God than prayer in dealing with mankind. But it is likewise all important to man to pray. Importante gyud para kanato kay ang Dios nagapakig sandurot kanato diha sa mga pag-ampo. And failure to pray is failure along the whole line in life. It's a failure of duty, of service, and spiritual progress. Kita tabangan ta sa Ginoo. Diha lang gyud panahon sa atong mga pag-ampo. Kung mag-ampo ta, kung dili ta mag-ampo, atong ginakawatan ang atong kaugalingon diha sa pribilehiyo
ug sa pagsaksi sa gahom sa Dios ug tabang sa Dios dinhi kanato. May mga panahon nga dili nato makontrolar ang mga panghitabo. Kundi ta mag-ampo, di nato masaksihan ang gahom sa Dios. Nothing distinguished, ingon pa si A.M. Bound, the children of God so clearly and strongly as prayer. Makita gyud kita nga tinuod kita mga anak sa Dios diha sa ato mga pag-ampo. It is the one infallible mark of that and test of being a Christian. Dili masayop nga ilhanan kining atong pag-ampo, pagka mainampuon. Ang mga Kristohanon, mainampuon. Ang mga dili Diyos nun, ang mga kalibutanon, dili mainampuon. Christians call on God, but worldly people ignore God and call not on His name. Muna makita nato ang dakong kalainan diha, kanato nga magtotoo o dili magtotoo. He who has a clear view of God, kung natay saktong pagtanaw, panlantaw, o aduna tay tama nga scriptural concept of the divine character of God, matud pa ni A.M. Bounds, and appreciate His privilege to approach unto God and understand His inward need of all that God has for him, and that man will be infortunate. Di gid siya mo lunga, pagpadayon gid siya, o di siya mo atras diha sa mga pag-ampo. Di siya mo undang. Ang pag-ampo nga naga-impluwensya sa Ginoo, mo kana ang usa ka pag-ampo nga mainiton gayod o gamhanan nga ginahimo sa kataong matarong. That is to say, ingon pa si A.M. Bounds, it is a prayer on fire, and having no feeble, flickering in flame, no monetary plus, but shining with a vigorous and a steady glow. Nagpadayon nga nagdilaab, dili kay murag baga lamang nga sa takulahaw mawala ang kainit ni ang iyang siga. Ang kining pagkalangayan, pagkakaluya, impatience, ang kaulaw, mo kini ang pinakadakong kakuyaw o kanang kapildihan nato sa ato ang mga pag-ampo. Kung langayan kita, dali ra ta maluya o dali ra tang mawad-an sa pailob, muni pinakadelikado sa ato mga pag-ampo. Dapat magmainampuon kita, no? Ang mga pag-ampo nga walay kusog, walay gahom diha sa mga difficulties, walay gahom sa pagdaog o pag-gain of complete victory. So kining usa ka malahutayon nga pag-ampo, doon na kini intensity, doon na kini pailob, ug doon na kini perseverance, ug di kini muatras, magpadayon gyud kini. Daw naay mga delay sa mga tubag sa pag-ampo, pero ang iyahang kasing-kasing walay pag-undang, mainiton kanunay diha sa pag-ampo. So igsuon tanaw nato karon ang mga gitudlo ni Jesus nga diha sa iyang mga tinunan og sa Biblia og sa mga salmo. Diha sa maong parable iyang gipakita nga kining maong persevering prayer nga gitakda sa atong Ginoo para sa ato ang encouragement. Maong kinahanglan nga mahimot ang igmat sa pagtan-aw sa mga babag diha sa atong agianan sa pagdawat sa mga tubag sa atong mga pag-ampo. Siya nagtudlo nga ang atong paglahutay muni mudaog sa tanang babag sa mga problema o makahatag kanato victory over the whole host of hindrances. Siya nagtudlo usab that an answer to prayer is conditional
upon the amount of faith that goes with our petition. No, kung unsa kadako ang atong pagtuo, no, iyahang ginasulayan ang ato ang lahutay, ang ato ang seriousness, ug unsa kainit ang ato ang mga pag-ampo ug pagtuo sa iyaha pinaagi sa delay sa ato mga pag-ampo. So, kay ang mga sultihan ta kay igsoon, ang usa ka superficial nga prayer dali rang maluya. Dugay gani ang tubag, wa gani gimok, way lihok, musubside dayon. Murag laayan dayon, di na magpadayon when answers are delayed. Pero ang tao nga mainampuon, magpabilin siya, ug mo hang on siya, no, makita nato og ang Ginoo nag-recognize and honor his faith and gives him a rich and abundant answer to his prayers nga nagpakita diha sa iyahang malahutayon nga pagampo. So, atong tanawon karon nga kining gitudlo ni Jesus. Nasayod man si Jesus sa atong kaluyahon, sa ato ang panlawas, sa ato ang pagtuo. Kahibalo man siya nga huyang ta. O prone kita nga mawad-an sa kadasig, labi nagmalangan. Manayangon siya nga mulahutay kita sa pagampo. The main reason why we lose heart in prayer, sa ako nang gingon, is because of the delays in God's answer. Langan. Sa context nining gibasa nato sa Luke chapter 18, sa chapter 17, makita nato, the source of their discouragement is that Jesus is addressing that He knew His coming would be delayed to the point that His disciples would long to see Him come. Gusto na nila nga makita nga maabot si Jesus. Apan, mubalik na si Jesus. Apan, wala pa siya mubalik. Luke 17 verse 22. So makita nato nga usa sa mga hinungdan. During His absence, they would be mocked. According to the scripture, mabasa nato na. Just in the time of Noah and Lot, they were rejected and being mocked. Giyaga-yagaan, gisalikway, o gibugal-bugalan sa mga tao. Luke 17 verse 26 to 30. Some would be persecuted to the point of death. Samtang nagpaabot kita sa pagbalik sa Ginoo, labi na karon mga panahona. Ang delay sa atong mga pag-ampo, mga pangamuyo, Lord, in town, balik na. Ang uban kanato, ang uban sa atong mga kaigsuunan, sa milabay nga mga panahon, gilutos sila o gisakit sila. Others would go through an awful hardship, kapaitan, kalisdanan. Ug siya nasayod sa atong limited human perspective, no? That it seems that God is not answering our prayer or even listening when we pray because we do not see things from eternal perspective. O ginato masabti kung unsay katuyuan ug plano sa Ginoo. Muna nga nagsulti siya sa iyaha mga tinun-an niining maong parabol. Aron ipakita nga sa tanang panahon dapat mag-ampo ta. Isama sa gisulti ni Apostol Pablo nga pray without ceasing ug dili ta dapat mawad-an sa kadasig. So, dunay duha ka characters ang maong parabol. Ang una mao ang wicked judge nga walay tagad kabisan kinsa, bisan sa iyang kagalingon. Ang ikaduha, no, makita nato ang widow. Pero tanaw nato kining judge. Nahibalo siya nga wala siya respeto, wala siya batasan tungod kay bisan kinsa sa iyang panghunahuna, labi na sa balo nga babae, no? Iyang gidawat nga sa iyang panghunahuna nga wala siya kahadlok sa Dios, ni respeto sa tao, but he just want to get rid sa babae aron makagain siya og relief. Iyang giingnan nga dili na ako nito bagon ni. Pero nagsigi magbalik-balik ang babae, ang walo,
ngayo gustisya, isyo tubago na lang nako ni para di ko maugtas. Ang babae, nagapadayon, ang balo nga babae, nagapadayon sa pagduol ngadto kaniya to the point nga nagaingon siya nga maugtas siya. Sa English pa, sa literal meaning sa Greek, nga she is going to give me a black eye. Although wala siya magpasabot nga sumbagon siya, pero iyahang gibati nga emotionally beaten siya sa iyahang pagkanunay balik-balik diha sa balo diha kaniya. So, ang ikaduha mao ang nanginahanglan nga balo. Pag mingon tag balo, widow. Okay? In that society ni adtong panahon ang mga widow no luoy kaayo ug nga walay mga trabahong opportunities para sa ilaha. Walay life insurance, non-existent ka na niadtong mga panahon o dependent lamang unta siya sa pagtabang sa embana nga namatay na. Ug karon kining naay mga bugoy diha sa karsada, binuangan siya o tingali ang nabili niyang katigayunan, gikawat pa sa iyaha. Mo lang ta to iyang panginabuhi, mo na nga miadto siya sa judge maghuhukom aron sa pagpangayo o tabang kaniya. Ngayo siya hustisya ngadto sa maghuhukom. Apan ang maghuhukom sa diyang gitanaw niya ang balo, wa man koy makuha ani. Wa may maako ani. No? So iyang gilangay-langay o iyang ipapauli ug di siya gusto mohatag unta og tabang. Ug yang giingnan ng iyang sekretary, ang iyang mga gwardiya nga pagawson siya sa courtroom kay nagsamok-samok lamang siya. Apan ang judge sa dihang mibiya na ang balo dito sa iyang opisina, ang judge maniud to. Pero makita niya paggawas niya na dito ang balo nag-atang. Og nagsunod-sunod kaniya, murag ka ng iro nga siya tagiya, sige sunod-sunod. Og sa iyang pagpauli, aron sa pahulay, naamang gihapon dito ang balo. Wagad siya lungi sa balo. Pagkabuntag siyang pagmata, maadto na siya sa trabaho, nanapod ang balo diha sa pultahan sa iyang opisina. Nagpaabot sa iyang pagtunga. Yung na ang balo, wala siya discouragement, padayon siyang nagapangayo o gustisya. Matag adlaw, ginasultihan siya sa kanang daotan nga maghuhukom, pahawa dire, pero she keep on coming back. Og ang maghuhukom nga daotan, di man gid siya makalikay, og daw ang balo nagpadayon og nagsugod na pag-dominate sa iyang kinabuhi. Kining maghuhukom murag naglagot na siya sa iyang trabaho tungod kay niya kining iyang giatubang nga walay undang sa pagbalik-balik pangaytabang dito niya. Sa katapusan siya miingon siya, tabangan ko na lang ning bayhana ni. Even though I don't fear God, ingon siya, and I don't care about this woman, I'm going to grant her request just to get her off my back. Muna ang gisulti niya, para mundang na ning bayhana, kapoy na kaayo. Si Jesus, ningon siya, paminawa ninyo kining gisulti sa usa ka dili matarong nga maghuhukom. Ug aduna kitay mga leksyon nga makatunan gikan niining maong sitwasyon sa persevering prayer when God seems to delay our answer. Naay mga pagtulunan. But ka bang mamino igsoon? Padayon ta. The answer to the problem of delay, igsoon, is to have a proper view of God and proper view of ourselves. Doon na tayo tamang pagtanaw, pag-ila sa Diyos, kinsa siya, o doon na po tayo tamang pagtanaw sa atong kaugalingon. Kinahanglan aduna kitay proper view of God.
si Jesus nagamit nining usa ka kataw-anan nga ehemplo o sambingay ingon nga usa ka argumento, nining argument from the lesser to the greater. O taas-taas ang iyang istorya, di ba? Makita nato nga kung kining maong widow makakuha siya justisya nining gahi o walay tagad nga judge, unsa pa ka kita? Nakadawat og justisya ang widow nining usa ka mangtas o walay kasing-kasing nga maghuhukom. Unsa pa kata? Ang atong may gugmaon, tender, gracious, compassionate Heavenly Father will hear and answer our prayer, His own children, whom He has chosen, sa dihang muhila kita ngadto kaniya for relief. Igsuon, kung doon na tayo tama ng paglantaw sa Ginoo, mulaho tayo gid ta igsuon. There are 4 things that we need to know about God. He is God who cares for us. Atong makita sa Salmo Kapitulo 103. Doon ay gisulti din igsuon, versikulo 13. Akong basahon diha sa inyo para kaninyo. Salmo 103. Versikulo 13. Niingon sa dinhi, just as a father has compassion on his children. Ingon siya dinhi, so the Lord has compassion on those who fear Him. Hallelujah! Praise the Lord! Nay kaluoy ang Ginoo din hinato, ug siya nagtagad din hinato. Kung ano ang caring judge, nihatag sa request sa byuda, unsa pa kaha ang atong amahan. Sa Isaiah 49, atong basahon, Isaiah 49, verse 14 to 16. Akong basahon din igsoon, nindot kaayo ni siya. Isaiah 49, verse 14 to 16. Ingon diri, but Zion said, the Lord has forsaken me, and the Lord has forgotten me. Mo nang gibati sa uban, moingon ta nga, Lord, sa maniyoy dugay kayong pag-ampon, imo bagyod nga kabubuton ni. Imo naman lang kung gikalimtan ng Ginoo. Mo nilang gisulti din Verse 15, doon ay gisulti din sa Isaiah. Ingon siya, can a woman forget her nursing child? Ang usa ka inahang babae ba malimot sa iyahang nagtutoy nga bata? And have no compassion on her son in the womb? Even this may forget. Paminaw pa kayo na, bisan kini sila makalimot, but I will not forget. Hallelujah! Di kita kalimtan sa Ginoo. Behold, I have inscribed you on the palms of my hands, and the walls are continually before me. Gikulit ka igsoon diha sa mga palad sa Dios. Di ka gid niya kalimtan. God cares for you. Gibati nimo nga daw nalimtan ka sa Dios. Wala tagda ang imuhang mga pangamuyo, ang imuhang mga pag-agulo adlaw ug gabi. Pero igsuon, ang tinuod o Dios ay igsuon nga ang Ginoo nagtagad nimo. He cares for you even when you are suffering terribly. Keep in mind that God is totally unlike this uncaring God. God cares for you. Siya nagtagad kanimo. And God never delays. The second thing that we need to understand about God, God never delays because of the lack of care or the lack of power. Dili tungod kay wa siya itagad, o wala siya gahom, nadilatar ang tubag sa pag-ampo. Inaigsoon ang Bible, nagingon, nga bisan tuod nining kalibutana, we may not understand the reason why God delays to the answers of our cries, of our agony, our suffering. We can know for certain that He never delays the answer because He does not care for us. No. Or because He is unable to do what we need. No. He is able and He cares.
far more than we can ask or even imagine or think, even if it is impossible to us. You know, akong gi-share atong niaging simana ang kahimtang sa akong anak didto. You know, 5 ka adlaw nga magpaabot ka sa resulta sa swab test ug sa daghang mga giagian nga mga pagsulay. Igsuon, mag-usahay, maluya jud ka. Ako adlaw gabi nay panahon tungang gabi mahigmata ko, maghila ko tubangan sa Ginoo, magampo ko, Ginoo, maluoy ka sa akong anak. Tubagang among pagampo, gusto na mo mahibaw-an. Ug abi ninyo igsuon. Atong Sunday, human sa amo ang simba, human sa amo ang pagtapok, Bible study namo, giampo namo tanan kami mga magsuon. Diha sa Ginoo ug uban sa akong mga anak sa among Bible study, we pray. O pagkahapon igsoon kadawat kog text sa akong anak. Negative ang result. Hallelujah. Praise the Lord. Mura ko giibtan og tunok. Igsoon. It is daw impossible para namo tungod kay naa siya sa usa ka kwarto kauban tong mga naay katong mga na-lockdown to nasa ECQ. Pero praise God. Ang among pag-ampo sa Psalm 91 because He has made the Most High His dwelling place. Kay gihimo nato, gihimo namo, gihimo nimo nga taguanan ng Dios, puloy-anan ng Ginoo, do na kay intimate relationship diha niya. Niingon ang Ginoo, I will give the desire of His heart. I will answer him. I will rescue him from trouble. Igsoon, bisan og usahay sa atong pagtan-aw, murag lisod o imposible ang tubag sa mga pag-ampo. God is able. And He will answer and give you the request nga imuhang gipangayo. Igsoon, because God is omniscient. Nahibalo ang Diyos. He is, pag miyuntag omniscient, all-knowing siya. Ug nasayod siya kung unsa ang mga butang nga atong gikinahanglan. Og siya gamhanan. Og siya naa sa tanang dapit. He is present everywhere. Nagtuota nga ang Ginoo, present lang siya dinhi nato. No. He is also present there. O akong pag-ampo, Lord, akong anak, nagsalig nimo. Naapog ka diha, imo siyang tubagon ug tabangan sa mga pag-ampo. I-encourage siya, Ginoo. He can deal with our needs in Manila, here in Davao, there in Turil, Catalonia, Pequeño, wherever you are. At the same time, He is dealing with some needy people anywhere else because God is present everywhere. God is powerful. He is sovereign God. And He is omnipotent. God is all-powerful. He has plenty of power to go around. He is the King of Kings who sit on the throne dito sa langit. Meeting your need won't drain His power. Amen? His supply. Kung saan lang ang atong supply, kung saan man lang na atong need, He has all the supply that we need. Amen? So, ang delay sa Ginoo, dili tungod kay wala siya magtagad o wala siya gahom. Ang iya pong delay, usahay malangan because it is always for our good. Na nakita sa Ginoo nga rason, nga dili nato makita. Unsa man kaha kini mga rason kini? Ang rason sa maong widow nga na delay kini tungod kay ang maong unjust di man siya gusto. Verse 4. But that is never the reason for our loving Father in heaven. Dili kay dili gusto ang Ginoo, gusto ang Dios. Para sa widow, di man gud gusto ang judge. Pero gipakita lang ni Jesus, ang gitandi niya
Ang kining ang just God, ang just judge, nihatag ng gani, ako pa kaha nga inyong amahan. The unjust judge was acting out of selfish motives all the way. Ang yung una-una, tanaw siya sa widow, wa mo ko'y makuha ani. But finally, he granted her request. Ang atong Ginoo always acts not out of selfish motive, but out of self-sacrifice love. That makita nato when He supremely gave us His Son to sacrifice on the cross for us. Yang gihatag ang iyang bugtong anak para kanimo ug kanako. Sa pagtubag sa atong mga panginaanglan. Ang judge, concern lamang siya sa iyang kaugalingong relief. Pero ang Ginoo acts out of the wise concern for the well-being of His people tungod sa atong mga panginahanglan. Ang iyang ginahuna, dili para sa iyang kaugalingon. God doesn't usually explain in advance ngano nga dunay delay sa atong mga pag-ampo or sa atong mga request. Apan kinahanglan nga mo gakos kita sa usa ka kamatuoran nga ang iyahang mga delay are not denials, and they are always for our good, even if we don't understand the reason why. Okay? You know, testimony, it's really a blessing. Kay balo mo, unta atong 15 mularga na si Boyet. Musakay na siya, musampa na siya. Pero ang nahimong problema, kay ang iyang mga kauban dito sa Singapore, kay dito man sila nagdak atong panahon na, nagdiskarga og mga kargada, ang iyang barko. Wala pa kasakay si Boyet ha. Ang iyang mga kauban nga ilahang pulihan, walay eroplano nga masakyan. So, di man pod musugot ang taga Singapore nga mularga ang barko balik kung walay eroplano. Di man nila itugot nga magpabilin dito ang mga crew. So, nalangan ang pagsakay ni Boyet. Ang akong anak, siyang pagtuo, murao ng problema siya, saan niya pagsakay, wala siya kwarta pagpauli, wala siya kwarta pang-extend sa iyang hotel. Problema dyan siya kayo. Pero kami nag-ampo mi, Lord, tabangi akong anak. Tabangi siya, Ginoo. You know what happened? Nay nagtubag para sa iyahang, nay nagtabang para sa iyahang hotel. Gi-extend until July 27. Praise the Lord. God answers prayer and He meet our needs. Unya si Boyet di ay, kung nadayon sila og sakay, marag dili po siya makasakay dahil kay wala pa yung result sa swab test. Ug siya po kinahanglan mag-repeat sa iyahang medical exam. Kay taas ang iyahang SGPT. You know, you see the blessing. Sometimes the delay, kanang mga dili tubag sa itong mga pag-ampo, na yung mga purposes. Because there are things needed nga kinahanglan tubagon o masulbad una. Amen? Hallelujah. Igsuon, God cares for us. Not only that God has the power, God has the reason, but God will ultimately bring a swift and certain justice for His elect. Tagaan gid ta niya justisya. Tagaan ta niya og tubag sa atong mga pag-ampo. Igsuon, diri lang sa takutog. Sun simana atong tan-awon ang tamang pagtan-aw, paglangtaw naton sa atong kaugalingon. Aron kita makalahutay diha sa pag-ampo. Igsuon, doon na ba'y delay? Doon na ba kay giampo nga dugay ang tubag? Hantod karon wala pa'y tubag. Hinumdumi, God cares for you. It doesn't mean na He has no power. It doesn't mean na wala siya itagad kanimo. But the Bible says, just as the Father had compassion, God has compassion on His children. He will never forget you. Ang mga nursing mother, pwede nga ilabay nila ilang mga anak. Ato na nakita ron, ilang ipa-abort ang ilang mga anak.
Wala sila itagad sa ilahang mga bata din nga ilang gipakatao. But cares for you. But God cares for you. Yung pa sa Isaiah 45 verse 16. You are engraved in the palm of His hand. God cares for you. Whatever the reason the delay is, it is for your own good. Igsoon, let's come to the Lord in prayer. Oh God, wako kay baloon sa ginaagian sa akong mga igsoon. Unsa mga pag-ampo nga ilahang pangayo nga wala pa'y tubag hantod karon. Labi na ni anang mga kaigsuonan ako sa jail. Mga naa sa female, naa sa annex. Some of them are 13 years. Nay uban 15 years, 12 years. Dugay na kaayo diha o Dios. And until now, wala pa sila makadawat og hustisya, wala pa sila makadawat og tubag sa ilang mga pag-ampo. I just pray, Heavenly Father, that you embrace them and that you, Lord, tell them, oh God, whisper in their ears that you care for them, that you have the power to do everything. Perhaps there is only one thing, oh God, that they need to understand, that they need to see why the delay. Ipakita na diha kanila. At ipadama kanila, Lord, nga imo silang gimahal. You take care of them. Lord, I pray more, O God, para nining kahimtang namo karon sa COVID-19, O Diyos. We know, Lord, nga this is the biggest altar call you have given to the world. You have given your Son, Jesus Christ, to die for us. And 2,000 years ago, nobody is responding. Lord, there are few that respond to the call to repent and believe on the Lord Jesus Christ. Apan Ginoo paglabay sa daghang mga katuigan until now, Ginoo, wala pa gyud, Ginoo, mubalik ang mga katawhan diha kanimo. And this COVID-19, I believe, Lord, is the greatest, the biggest altar call you have given to mankind. That everything we have in this world is nothing. What is important is our soul, our relationship with you. Material things, it will just pass away. Ingong pa sa imong pulong, ang langit o ang yuta mahanaw, apan ang imong pulong dili mahanaw. Man ako nag-ampo, O Diyos, gamita ang mga kasimbahanan karon, ang mga pastor nga nagawali sa imong pulong. Kini akong ginawali, Lord, makaabot ngadto sa mga katawhan, O Diyos. Nga ikaw ang bugtong panginahanglan. Nga ikaw ang tubag sa mga panginahanglan. Nga ikaw ang kaayuhan, O Diyos. O nga sila mo surrender sa ilang kinabuhi nga na kanimo. Perhaps, O God, there are people lying on their bed right now because of COVID-19. Those who are sick. Help them to realize their need of you, O God. Help them, O God, to come to you, O Lord, and ask for forgiveness, O God, and bring healing to their bodies. Salamat, Lord, sa tubag nimo sa mga pag-ampo, Lord, para sa akong anak. And I'm praying, Lord, nga as soon as possible, before the end of this month, O God, kami nami timetable, sahay, wala mi makasabot sa imuhang plano, pero, Lord, pangayo lang mi sa imuha. Ikaw nag-ingon, Lord, wa mi makadawat, kaya mi mangayo. Muna nga ang akong pag-ampo, Lord, nangayo ko sa imuha, Lord, nga ihatag nimo ang desire sa kasing-kasing sa akong anak, among kasi desire, O Ginoo. Og salamat kayo, Diyos. Nag-ampo ako, Ginoo, para sa mga kaigsuonan diha sa SKS, diha sa Davao Evangelical, ang mga kaigsuonan dinhi sa Lord sa Davao City. Lord, akong gipangamuyo nga imo silang tabunan sa imong habiling nga dugo, proteksyonan nimo sila, bantayan nimo sila kanunay, Ginoo, o ipanalipdan nimo sila gikan nining sakit sa COVID-19. Among giampo kini dunay mga pastors nga naapektuhan, nagsakit pod. We just pray for them, we pray for healing. O Ginoo, salamat kay kanimo sa imong mga tubag sa mga pag-ampo, Lord. We believe that you are God who answers our prayer because you care for us, you love us. And you have every reason, you have all the power, O God, to give our answers.
our needs. We ask all these things in Jesus' name. Amen. Igsoon, kung napanalanginan ka ni ining ako ang mensahe, ang akong pagampo, igsoon nga akong hangyo, i-click, subscribe, pag-like. Amen? Sunod na pod adlaw, magduol ta, magtigom ta, pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Amen.